pagtukod og mga dam sa Metro Cebu gituki atol sa Regional Development Council 7 meeting. Detalye sa report sa Renato kini pinagi sa pagpamati ni katropang Crystal Joy Feller ka. Live report. Gituki ato sa Special Full Council online meeting of the Central Visayas Regional Development Council ang pagtukod og mga dam sa Metro Cebu kagahapong adlaw Mayo 11. Ang Department of Public Works and Highways kun DPWH Region 7 Director Engineer Roy Hinting Arias ni presentar og long-term flood mitigation plan nga mao ang pagtukod og mga dam sa 8 ka mga sapa sa Metro Cebu. Kini mao ang Bulacau River, Guadalupe ug Kinalumsan Rivers, Lusaran River sa Cebu City ug sa mga sapa sa Talisay City, Mandawi City, lungsod sa Consolacion, Compostela, Liloan ug Danau City. Usa sa nitambong sa mong meeting mao si Mayor Nestor Archival ug matud pa niya nga dili lang kini para flood control apan ang lain pang positibong epekto sa pagtukod og mga dams mao ang maminusan ang kakusog sa baha ug maprotektahan ang komunidad, pagsulbad sa nagkadako nga water shortage sa Metro Cebu ug mapaubsan ang gasto sa tubig sa mga konsumidor. Matod sa DPWH-7 nga aron kini mahatagan og katumanan, kinahanglan ang suporta sa national government ug sa local government units sa Central Visayas. Sa habig ni Archival, matod pa niyang uyon siya sa mga proyekto ug andam siyang mohatag sa iyang suporta. Para sa atong mga katropa nga gustong palig-unon ang immune system, malikayan ang ubo, hila at labad sa ulo di makahilab sa tiyan, ang Santon Vitamin C, the alkaline vitamin C maoy haom alang kanato mga katropa. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, kininyong katropa Crystal Joy Felerka, XFM News. XFM report. Santon Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.